Ginoo. To God be all the glory. Amen. Praise the Lord. Ako din pasalamatan ang Ginoo sa kinsa bay karon pa nakabisita be sa isang kamot. Isa son. Ay Jerson gadi pun mo bisita. Amo isa. Kinsay mga bago pa lang nakaanhi. Atong ayo kawaw. Okay. So salamat kaayong nagkaila na da itatanan. Atong ablihan ang atong mga Biblia sa Matthew chapter 15. Matthew chapter 15. Matthew chapter 15 verses 29 to 31. Kung 32, 31. Kung naay English nga kuanday kanang bisag unsa ra nga translation. Okay kana. Matthew chapter 15 verses 29 to 31. Akong gihangyo ang tanan sa pagbarog. Manindog una ta. Matthew chapter 15 verses 29 to 31. Si Jesus mibiya ni adtong dapita og misubay sa daplin sa lanaw sa Galilea, mitunga siya sa usa ka bungtod og milingkod didto. Og may dagkong panon sa mga tawo nga miduol kaniya nga nagdalag mga bakol, pilay, buta, amang og uban pang mga masakiton. Gipahimutang nila ang mga masakiton sa tiilan ni Jesus. O giayo niya sila, ning natingala ang mga tawo sa pagkakita nila nga ang mga amang nakasulti, ang mga pilay nangaayo, ang mga bakol nakalakaw, o ang mga buta nakakita. O gidayeg nila ang Dios sa Israel. Magampo na ta. Langit nun og makagagahom namo nga amahan. Daghan kayong salamat Ginoo sa padayon nga kusog, hangin nga among naginhawa, makasulti pa may makakita, makalakaw, makabuhat, bisan unsa. Pansalamat Ginoo nga padayon gihapon ka nga magtudlo ka namo. Nga bisan sa among pinulungan o sa among mga buhat, ikaw among mapasidunggan, mahimaya o mabayaw Ginoo. Nagaampo ako o Lord, nga ang matag usa nga niya ni ining kabuntagon, hataga nimo langit nung kaalam, og tabangan nimo sa pagkinabuhi sa unsay mga nakatunan namo nga langit nun nga kaalam nga imong gihatag o Dios. Nagaampo ako o Ginoo bisan ang mga kabataan nga tua sa ilang pagsimba o kay mga batanon o kaming tanan o Dios mapuno sa kadasig, mapuno sa kalipay o mapuno sa imong gahom. Salamat Lord sa imong presensya. Wow, bisan sa ulan Ginoo. Salamat kayo sa imong pagbisita, sa paghatag ni ining mao nga blessing amahan. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan in Jesus name. Amen and amen. Magapanglingkod tang tanan. Kung naatay mga Bible atong ablihan, kung naatay mga cellphone ato lang usang i-turn off no. Ayaw ka bala ka kay naaman tay screen dire. Kay ma-distract man jud ta, ma-disturb ta sa cellphone no. Maminaw lang jud tag-ayo. Praise God. Karon nga kabutagon ang uluhan sa atong pagtuon ingon diha si Kristo lamang ang imong paglaom. Sige kanang naas imong tapad ing nang may paglaom pa. Sultiin nang may paglaom pa. Amen. Imong lingion na nasa imong tupad murag wa nay paglaom. Tanaw kaniya sa manang dagway nimo murag magway paglaom. Mo yung gani kag word nga paglaom sa English ana hope. Kanang hope is being sure. Na? Nga naapay maabot, naapay kay maangkon sa kinabuhi, naapay kalipayon, naapay kadaogan. So si Kristo lamang ang paglaom. Makita nimo karon ang mga pangitabo linog sa Taiwan. Dito sa Amerika, may bangga ang barko nga nagkarga og mga container van niya ni bangga sa bridge.
nabali tong dako kay nga bridge hagsa. Then galinog sa Japan, walay hunong nga gira sa Gaza ug sa Israel, sa Ukraine ug sa Russia, India ug China, karon Philippines na pod ug China. And then ang mga palalito nagamahal unya dunay sa siguro sa 2,000 ambot pila ka kuana nga calculation na nila nga mahitabo ni nga eclipse. Munang naay partes kalibutan nga 3 ka adlaw daw na nga walay kahayag tungod ana nga eclipse. Then ang bulan, ningon ang mga scientist nga ang iyang ibabaw ug ang ilawom nagsugod na og color ni stain, ni taya. Sa Bible ningon mungit-ngit unya ang adlaw ug ang bulan mo pula. May mga linog, may mga kagutom, may mga sakit, may mga gubat. Kining tanan, kung imo ning lingi-lingion tanan, mo tuyo ka, imo ning tanawon, madungog nimo ni tanan, makita gid nimo nga nangatuman na ang tanan nga gisulti sa Biblia sa mga walay pagsalig sa Ginoo nangakabsan og paglaom. Usahay kita, mo ingon ta kung murag wa nay paglaom ni akong anak nga matulid ang utok. Kanang utok gatuyok man gyud na no, murag galayog nga ang but gyud pagkasabot bang matarong ilang panghuna-huna. Kanang maghuna-huna sila kaugmaon dili kanang karon. Naay paglaom diha ni Kristo mga igsoon. Mao bitaw nga inig naay problema ang Kristohanon mo tambag nimo moingon gyud na siya. Iampo rana brad, iampo rana sister. Amen? Bisa na mga pulong tinaw kayo ning gipasabot pero dili nimo ni ma-apply sa imong kinabuhi mo nang iampo ka. No? Igalampo kayo. Walay dili igalampo kitang tanan, igalampo kayo mga igsoon. So, kining ug muhuyang ang imong pagtuo, pagkakita nimo aning mga nagapanghitabo karon, muluya ka. Nga murag mawanay paglaom. Pareha atong, usa pa may kapuslan ng eskwela nga mong balik ng lingin, unang na tag-eskwela. Di ba? Itong namaligya sa ilang mga kabtangan, namuyo ng mga bukid, nangumprag, sinakong asen. Kay, mauna ni. Mga igsoon, bisag unsay may tabo sa kinabuhi nimo, sa imong pamilya, sa imong trabaho, sa tanan, sa imong palibot. Timan ini nga dunay paglaom diha lamang kang Kristo. O kay si Kristo raman ang imong paglaom, ayaw palayo niya. Amen? Kabalo mo, di ko manghingalan diri og pangalan no, og magwali ko. Pero ang ato mga binuhatan, maminsyon na dire. Kailangan man nagdili nato iwali. Nakuha na to? Alangan magdili nato na isulti. Sa puro panalangin na lang ni atong higutan. Maghisgot ang puro panalangin mo na nga isulti ginanako mga igsoon. Nga naman, pulong man Mabadlungan man gyud ta, malatos gyud ta. Mawadaan gyud ta paglaom. Sama sa nahitabo sa mga Hebrehanon. Human mitalikod ang katawhan sa Book of Malakay. Mabasa ni Manas Malakay. Sa panahon ni Israel, ni Nehemiah, ni Zerubbabel, ang katawhan mibiya pagbalik sa Dios. Humanagan ni sila gikastigog 70 years dito sa Babylonia, gipapauli na sa ilang nasod, nagpabadlong na pod. Og silang tanan nawad ag paglaom, why? Rare na kayo si Lord makigsulti siyang katawhan, pinaagis propeta, adtong panahona wala na gyud siya nakigsulti. Nigamit na lang siya. Humana tong mga propeta, nabalik na sila, gitudluan, girebuild nila ang temple, girebuild nila ang city, ang pader, gitudluan sila pagbalik, nibiya gyapon sila sa Ginoo og nakabsan na gyud paglaom. And the only hope is ang katumanan sa promise. Kay ang ilang ang nahitabo mangod mga igsoon, dili lang ang tibuok kalibutan, ang arisata sa kaning kahimtang sa mga Hudyo. Human sila mabalik sa Babylonia, Nehemiah, Ezra, sila Hagay, Malakay,
nagatudlo, pero ang katawhan di na madala. Niabot na gyud sila sa panahon nga di na gyud sila madala. Dire bisag unsa ka kusog ang tingog ni pastor, pero kung dili na gyud ka madala na. Moabot ang panahon nga naa ka nagsimba, nagalagad, nagampo, pero naas kang ngit-ngit imong kinabuhi. Sama sa mga Israelita, and ang ilang paglaom matawo ang Misaya. But 300 years over pa, usa na tawo si Jesus. So na ay silent years. Gitawag kong silent years, kay si Lord wala na makigsulti, magpadayag siyang kaugalingon, ngadtos mga katawhan. Wala na siya ni gamit og propeta. Gipaabot na lang nga after 300 years, matawo ang Misaya nga mao si Kristo, og maon na lang ni ang paglaom. Ang problema kay sa iyang pagkatawo, wala nakaila ang mga tao niya, ang mga Hudyo, wala midawat niya. Kabalo ka doon na ray usang paglaom, pero di kaganahan niya. Why? Kabalo ka si Kristo ra ang imong paglaom, pero imong Sunday atos dagat. Kabalo ka si Kristo ra imong paglaom, pero apli imong tindahan kay di ka mosimba. Kabalo ka nga si Kristo ra imong paglaom, palabihon nimo ang kwarta kaysa sa Ginoo. Pareha nila, si Kristo ra ang paglaom. Pero sa ilang gibuhat, wala sila matuo, wala midawat, wala sila misalig. But sa tanan nga mituo, midawat o misalig, sa pagsidlak sa kahayag, sila nahimong mga beneficiaries. Sila maoy nakadawat. Tanawan sa pagkatao ni Kristo, 30 years. After 30 years, nagsugod siya sa iyang ministry. So doon na siya ay 30 katuig nga preparation sa iyang pag-ministry. Pag edad niya 30, nagsugod dayon siya, fasting, baptism, unya, wali na siya, biya mos mga sala. O doon ay dako kaayong picture, dako kaayong hulagway, nga atong makitaan, kining atong gibasa karon. Unsa daw? Niingon, mibiya siya ning dapita. Nakakita siya ang mga tao, nagdala ngadto sa iyang tiilan, ngadto kaniyag nagkalain-laing matang sa mga masakiton. And I believe, kini nga mga masakiton, dito ni Silas Ramiro, Provincial, Borja, dito ni Ace. Di ba? Kay kasagaran gidala ngadto sa tiilan sa Ginoo, wala may paglaom. Ningon pagani, kung imong tanawon tong kahimtang sa babaeng sige ragdugo, ningon, nahurot ang tanan niyang kaptangan, nabaligya ang tanan, apan ang sa pagpatambal, apan wag yun siya may arang-arang, mas may grabe pa hinoon, di ba? So kasagaran gidala sa Ginoo, wa na ipaglaom. Mo bitaw kita, wa na ipaglaom, ampo na lang yun, ampuy pastor. Di ba? Kanang wa na gyud kay laing kapaingnan. So, wa na'y paglaom. Ang uban, tungod kay wa na'y paglaom, pisi isa kabaw ang gamiton. Managhikog. Nga naman, kay maguna-una na sila, wa na'y paglaom. Naapa. O ang atong paglaom, walay lain. Kundili si Kristo. Parehaan ni nila. Tanawa kung sa naitabo. Ningon ang verse 29. Sa 29 ta. Asa to? Yeah, verse 29. Jesus returned to the Sea of Galilee and climbed a hill and sat down. Paminaw mo ha? Next verse. Muni ang dako nga picture. A vast crowd brought to him people who were lame, blind, crippled, those couldn't speak, and many others. Paminaw. Ningon diha nga, ang daghang mga katawan, nagdalas ilang mga masakiton ngadto sa Ginoo. Nyaghingin lang diha, mga bakol, di katindog, di kalakaw, mga buta, crippled, and those who couldn't speak, dili makasulti. And many others, hinganli tanang balatian, tanang problema sa panglawas. Ningon diha, they laid them before Jesus and He healed them all. Wow! Nindot kayo ng word nga all. Manang ingon ng uban, sana all. Di ba?
Hina siya blessing, ikaw wala. Maingon lang ka sana all. Na? Ang uban, di na may sana all, basta masina. Na siya blessing, ikaw wala. Inutang mo na. Sina na. Inutang. Sina. So, gidala nila sa tiilan sa Ginoo. So, imagine niya na ang Ginoo dire. And, nadungog nga kining Jesus Christ, Jesus of Nazareth, gitawag siya Jesus of Nazareth, kaya naa siya aning dapita. Kabalo mo si Jesus, gipanganak og Bethlehem. But doon na siya duha ka panimalay, Capernaum og Nazareth. Muna gitawag siya Jesus of Nazareth. So ini ang dapita, Northern Kingdom ni siya. Paminaw mo. Mao ni siya ang hulagway, big picture. Nga, magtanaw ka na adiha si Jesus. Ang mga tao labihang daghana nagdala sa ilang mga masakiton sa tiilan sa Ginoo. And good news, giayo ni Lord silang tanan. So, unsay resulta? Next verse. Ingon ang verse 31. The crowd was amazed. Pakita ako na kog nawong nga natinga. Kana natinga nga nawong ba? Laina mamong matinga, oy. Minga na. Nga hagbong ang ilahang ano siya ito kanina? Ilang Joe. Na? Muna amazed kayo sila. Tingala sila sa nangitabo mga igsoon nga naman. Dili maning ani ang panghitabo sa nang labay katuigan. Kay natabunan man sila sa kangit-ngit, natabunan man sa sala. And everyone did what was right in his own eyes. Kung para niya, okay na, okay ra na. Karing usak, okay po niya, okay ra po niya. Gaiyahay na sila. And daw ang katawhan, wa na'y paglaom. Batanawa mo siya nahitabo. No. Mao ni siya ang dakong picture. So amazed kayo. And those who had not been able to speak were talking. Katukunong di makasulti, tabian. Daghan na to diri tabian kayo, pero pasulti as follows, Ginoo, talawan. Amen? Unyag makatagay na kusog kay mo budot. Kusog kay mo budot. Pero magsimpas Ginoo murag giugbok ng mga kandila aning mga tawo. Pero para sa kalibutan, kusog kay mong ano. Amen? Oy, mga worship leaders, worship team, backup singer, timan, bantayin yung akong gisulti. Naman mo sa tubangan naglid. Maglukso-lukso ta. Nya ang galid. Maglukso-lukso ta yung presensya. Amen? Di pa dyan memorize ang kanta. Unya, imbis ang sala ko imong gipasaylo. Muingon na, ang sala mo, akong gipasaylo. Ang Diyos na isalaan, ikaw na nagpasaylo niya kay, ang saan mo tao na, oy? Naminaw lagi mo na ko. Ang napalain, kung mag-lead ka dire og kanta, lipay ba, lipay. Kaya naman, usa kabutang maayo. Ang paglipay ka, pasalamat. Ya, mulukso ko sa kalipay. Di ba? Pero pag di na ikaw ang maglid, tanaw na tog ka ng galit ka sa tubangan, gaambak baka o ka nang di na ikaw may maglid. Mag-ambak, bagyapon ka. Kasi may problema dahil, anak. Dapat makatuna ta. Amen? Hello? Kabalo ka, di na mo ingnon ng taong palakpak para sa Ginoo. Kung kana siya nalipay sa gibuhat sa Ginoo siyang kinabuhi. Pakpak kani si Gerson sa unang nidaog to yung manok.
Samot na nga ang Ginoo midaog sa iyahang pagpakigbatok sa sala nimo ug nako dito sa cross. Di na kayo nang ibayang kamot, ipalakpak. May pa dyan ang worship leader, palihog, manindog ta. Palihogon pa, please. Tindog. Unya, mangutana pag yun ang worship leader, pwede ba natong palakpakan ang Ginoo? Pwede ba kunong palakpakan? Di na kay pangutanon pag pwedeng palakpak para sa Ginoo kay gibuhat kaniya, giluwas kaniya, gibuhi kaniya. Praise God. Tingala silang tanan. Nga naman, tungod kay, ang mga amang nakasulti, ang crippled na kalakaw, kining mga bakol na nindog na, unya, the blind could see again. Dato mga buta nakakita. Kabalo mo? Usahay ra ba mga igsoon? Bisag makakita, kamao kay tang mupabuta-buta. Makitaan ang hugasan, makitaan tong bowl nga ni action na pod og yellow. Wa si pastor ay mo kuskus ana kay mahinlo man og si pastor. Kung once a month na siya kuskuson, maunang ingana og kolor, pero kung kada naon tay maligo dito, nga naa na kadali, wala. Sa pelain, usahay magpabuta-buta lagi. Na yung buluhaton, pabuta, kamao kayo. Napa, kining tawong wala kapatulog-tulog, lisod kinang pukawon. Munang ayaw mo og pamukaw anang nagmata. Pasag dahiran na. Ako, na magigda-igda niya, katrabaho ko, di na ako natawgon. Kita naman na siyang katrabaho ko. Sa to pa, dili siya willing nga mo tabang. Kay, kita na gud siya. Pag nga na ang asang mata, taras pastor. Ipiyong usang mata, tanaw, taras pastor, o padong na. Naana siya. Mupiyong ko ani buta-buta dayon. Nya, kabantay mo og nay trabahoon sa balay daghang mga piang. Daghang sakitan magtuhod, sakit hawak, sakit manong gisakitan man kangawa pa man kakatabang. Gawas og moingos Gerson Ross, hilota ko Ross kay sakit ni man kay. Di ba? Og moingos si Kuya Roger, Di ta. Iduo ta kay sakit. Ano ba ni? Ito ka. Hunat may kutob gabi dito. Pero kanang magsugod og trabaho, sakit pastor. Daghang ingana ra ba? Nginahang mga wa na paglaom, ato na yan po. Sunod. Unya, the blind could see again. And they praised the God of Israel. The result, unsa? Gidayeg nila ang Diyos sa Israel. Amen? Tungod sa ilang nakitang mga maayong buhat, gidayeg nila ang Diyos. Di na kaingnong pakpak, lukso, sayaw. Kay nakakita na ka sa gibuhat ni Lord sa imong pamilya, sa imong kinabuhi. Gitagaan ka kusog ipaginawa, nakakita, nakasulti, nakalakaw, kanang tanan mga rason ang magpasalamat o magdayeg sa Ginoo. Nasabta na to? Now, kaniya man tas dakong picture. Og muadto ka dito sa Sir Alex atong atbang, mutanaw ka sa church, makita nimo ang dako nga picture. Pero dili nimo makita ang electric fan sulod sa church. So muadto ta sa small picture. Gikan dito sa dakong picture, tanaw ka ang building, simbahan mo nakitaan. O nya, muari na tas small picture nga ang electric fan ra mo ay gipukusan. Nga naa sa sulod sa simbahan. Nasabta na to? Sa ato pa, general ang Matthew 15, 29 to 31, general, gahisgot siya kinatibukan. Muadto ta sa Mark chapter 7, small picture ni siya, or gitawag siya og detalyado kaayo. Di ba diha ang gisulti, gipang-ayo ra niya, di ba?
Pero diha sa pagpang-ayo na ay mga nanghitabo. Tan-awa ra gyud ni mga igsoon. Mark chapter 7 verses 31 to 37. Mark chapter 7 verses 31 to 37. Mao ni siya ang small picture, ang detalyado kayo. Diha kinatibuk-an gipang-ayo. Dire nakapokus sa usa ka tawo nga iyang giayo dinhi aning dapita. Nasabtan na to? Taysa pa. Akong klarohon. Ang Mateo 15, gahisgot sa daghan kayong masakiton nga iyang gipang-ayo. Amen? Og diha sa Mateo 15, dunay usas iyang giayo diha nga gihisgutan sa Marcos 7:31-37. Okay? Og kana siya mao ang gitawag nga bungol og amang. Bungol og amang. Kanang nas imong tapad inaayaw pa bungol-bungol paminaw. Verse 31 tanaw. Mark chapter 7 verse 31 to 37. 31 ningon diha. And Jesus left Tyre and went up to Sidon before going back to the Sea of Galilee at the region of the 10 towns. Mubiya na si Jesus. Now, nganong mubiya man siya? Paminaw ha? Manong mubiya siya? Because init na kaayo siya sa mga relihiyosong Pariseo. Ug dili purpose niya nga mahimo siyang well-known pag-ayo kay every time moayo siya masakiton, moingon siyang ayaw ipanugilon, ayaw mogsaba. Kabantay ka? Sa panahon nga magsaba-saba ni mga taong milagruhan sa Ginoo, ang atong Ginoo dili nakapamuhat og daghan pang milagro makapabuhat sa pagwali sa paghari sa Dios. Ngano man? Kaya mga tao magsponsisok naman dito, di na siya kapanudlo, ka-disciple. Kay milagro na malamay tuyo sa uban. Ang uban mo aton na lang dito kay bidyuhan nila si Jesus aron na sila i-content kay mga vlogger na daitong mga tawhan na to. Muadto man sila dito kay mo tanaw ra unsa man na. Bitan-aw na tong mabuhi ba na? Bitan-aw na tong makalakaw bagyo na. Ang uban mo ato dito magdalag masakiton. Tanang taong ni Dool ni Jesus nagdalag problema. Amen. Munang mo nganhita magdala ta kasing-kasing nga mo simba, magdala ta kasing-kasing nga mo pasalamat. Dili na to dadaan kanunay problema ang Dios nga Lord tabangin ko Ginoo. Lord tabang Lord. Lord na problema Lord. Lord. Si anak sige ra koy kagdala na kog problema, wa gyud kagdala na kog pagsimba o pagpasalamat. Amen. Wala gyud ni tambong dito niingong Lord. Ni ako ron Lord kay magpasalamat ko sa imong kaayo Lord. Nga nakalakaw pag ko tanawa Lord. Oh makalukso pa ko Lord. Wa gyud ngana. Tanang mga tao na nga to, unsa? Mutanaw kung unsay mabuhat sa Ginoo. Ikaduha, magdala silang mga masakiton. Ikatulo, magbantay siya kung say sayop aniron kay ilang pasakaag sumbong si Jesus. Di ba? Silang tanan nga nangangadto sa Ginoo nagdalag problema. Pwede ba tang muanhi masande mga igsuon nga magdalag pagsimba o pagpasalamat? Amen? Maubitaw nang di ka gawas nung magdaig sa Ginoo. Why? Inigsimba ni mo, kadala kang problema. Lord, habi siya na Lord. Ako alis na akong bayro na Lord. Lord, akong bana. Lord, akong asawa, Lord. Muna di ka malipayan nga magsimba. Pero kung nakakita kag unsa kadako ang gibuhat sa Ginoo sa imong kinabuhi, giplano palang daan nimo. Ingon ko kagahapon nila, ugma, simbata, lami anang idahig sa Ginoo. Ngano man, tanawa na nang ipangbuhat ni Lord, ha, mga igsuon. Tanawa ko nang ipangbuhat ni Lord. Lami na kayong iampo, lami na kayong isimba. Munang bahala mo diya, gaon sa mo, basta kay Lord, di ako diri Lord. Amen? Usa sa mga gipang-ayo ni Lord nga naang gisgutan sa Mateo 15, kining buta ay kining bungol og amang. Kasagaran mga igsoon, kanang bungol di ginakamaong mustorya. Amen? Ngano man, nagkat-on og pagpanulti ang bata sa unsay kanunay niyang nadungog. Munang si Tarzan sa salida niingon siya, di ba ning anas Tarzan?
Unya, daghan kayong pinulungan sa hayop, iyahang nibawan, pero di siya kasultig pinulungan sa tao. Ngano man? Kay ug unsay iyang madunggan, mao man to iyang makatunan. Labihan ay pog ang kanunay natong nadunggan diri di nato makatunan. Delikado. Na atong mga anak, mga igsoon, kamao naman storya. Unya kanang bata 2 anyos unya, straight kayong musulti, cute. Kining among kamanghuran, wa gid mi ga baby talk ana niya. Why bitok? Wala gi baby talk. Gipasabot nga dili siya gibanatag istorya. Wiwi ka? Nga na pangutanon gyud, mangihi ka? Nga naon gyud. So nakat-on siya sa early nga edad nga straight siyang musulti, lamang nga naay mga di pa mao. Gigamit niya ang tsinelas sa maguwang. Unya nigawas siya digud gasuroy-suroy atong kusina, unya ang maguwang strikto na kaigdagway gatindog diha sa pultahan sa kusina. Gingana na. Kay gigamit yang tsinelas. Ni Duol si Naya, kana si Zanea, iyang giubo ang tsinelas, diha gyud tubangas iyang ate. Gibutang niya sa diha sa gangaan, nya nagkuha siya iyang tsinelas. Unya musud siya, nganong musud man siya ang gakuha tsinelas. Kay mutuyok dahil siya diri speakas pultahan. Kadi siya moagi dito kay angry iyang ate. Pag abot niya diri speakas sa pultahan, iya kong giingnan, Daddy. Ayaw ko ikasabi ni ate. Usaw man na pagsabot, ayaw ko ikasabi ni ate. Ag iya di ang pasabot, dili ingnon nako si ate nga ayaw kasabi si Naya. Muna ningon siya, Daddy, ayaw ko ikasabi ni ate. Nga na ko, kanang maminaw ka mga bata, bitang mga istorya, no? Kanang ilang init, inik. Sound okay ang last. Inik kayo, inik kayo. Lami kayong paminawon. Pero sa ngadto-ngadtuhay, pag naglambo na sila, straight na silang manulte. Nga naman, kanunay nilang nadungog. O kanunay po nilang isulti. Kabalo ka nga nung dili ka kasultis, bulong Ginoo, sige ra kang kadungog, dili i-practice sa dila. Muna makatubang kag tao imong sirans, bulong Ginoo, kurog-kurog. Galisod imong dila. Kay wala man na practice. Sa pagtudlo o kabataan, natay mga teachers, no? Dapat ilang nakitaan, pagbasa nila, ilang ilitok sa ilang baba, unya ila pong isuwat. Dungano nila ning tulo, paminaw. Dungano nila ning tulo. So magsuwat sila, ila pong isulti plus ilang nakitaan. Muna nga ang bata, kung tudluan siya suwat og basa, inganaon nimo. So, ano siya, iyang lang basahon, iyang isulti, iyang nakita, iyang pong isulat. Beginning, tulo ka pa agi. Karon, naay problema kung igo ra kang maminaw, nya di ka kamaong musulti. Munang maglisod ta og sulti. Moingon na lang tag di man ta parehaga siya. Kabalo ba ka nga bisag lisod ka ana, pwede na ma-develop. Kinsa may nagsugod nga kamaon na dayon. Doon na bay bata nga pagawas ni kanta dag hallelujah, hallelujah. Ang nahibawan sa bata nga awit, uha arag yun. Uha! Maura. Pero nakataon na siya, dali-diri, pagdali, mga unata. Dali-diri, pagdali, mga unata. Nanamoy, tulo ka anak, hinganli niya anak. Ang kamaguangan, dali-diri. Ang manghod. Pagdali, niya ang kamanghuran, mga unata. Muna ilang mga pangalan. Inig pangaon na, oy! Dali-diri! Pagdali! Mga on na ta! Ano, no? Sa maroon silang mga on, mag-alas 9, gabi, alas kadlawon. Wa sila kabalo, nga mga pangalan to sa imong mga anak. Ang naambot mo ta diha. Balik na tare. So, usa ni anak mga igsuon nga giayo sa atong Ginoo. Unsa to? Kining di kasulti og di kadungog. Ikaw ug ako mao ni atong kahimtang sa wala pa ta diha sa Ginoo. Di man ta kadungog pulong sa Ginoo. Amen. Ang atong nadunggan kanunay mga problema.
Kini ang akong suliran. Mga minukbong drama nga matapos lamang sa usa ka hugna. Di ba? So bungol ta sa pulong sa Ginoo. Sige raman tak pakitambag ni Lourdes Libres Rosaroso. Na naminaw pa mo? So kay di man kakadog, di po na nimo isulti. Pastor, akong anak mamalikas. Diin man na nakadungog. Basin sa kuan pastor, siyang mga classmate. Nanangil pas classmate ning inahana. Kaklaro anang ikaw may katudlog pamalikas ana. Kay ugon say madungog mao mo punay isulti, di ba? Alangan magsi teacher bere may katudlog pamalikas. Kay mao may no, madisiplina ra bagitas anang atong mga anak ato ra ba jong inon. Ka-eskwela ka mo ni gitudlo ni Ellen nimo. Bantay na si Ma'am Ellen. Dito sa tuwa na nagkaton. Nga naman. Bisa Kristoano na ta. Gipangga pa man nato ning yawanon nga kinaiya. Sa alas 11 na sa gabi nga tulong ng mga silingan. Singgit, yapog, mga piste, mga yawa, dagang na ipang singgit. Minalanggani, wag ka matas, pastor. Sa Kristo, ano na? Sige, bagyapog, sininggitay. So, ug unsay nadunggan, maupod. Padayunon sa nato ne. Ngano po ka nasuko, nga wa man ka nako hinganle. Hinganla na ka nako rod sunod. Okay? So, before going back to the Sea of Galilee at the region of the 10 towns, di ba? Katong niaging midweek service, Decapolis, disgutan na to. No? Next verse. Ingon ang 32. A deaf man with a speech impediment was brought to him. And the people begged Jesus to lay his hands on the man to heal him. Dunay di kasultig di kadungog nga gidalas mga tao ngadto kang Hesus. So detail na ni kay dito sa Mateo ang daghan gisgutan dire ang usara nga apil atong Mateo 15. Nakasinabtan na ita. Nangugat nako. Paminaw. Next verse. Jesus led him away from the crowd so that they could be alone. Ni ay pangutana. Imagine daghan kayong mga taong nagdalag masakiton. Pero nganong kining bungol og amang nga masakiton, iyang giduol o gikuha, gipalayo niya sa ubang mga masakiton, gipalayo niya sa ubang mga tawo, o iyang silarang duha, gi-espesyal niya. Maunay pangutana. Kabalo mo? Dunay mga butang nga atong makatunan, nganong ang bungol o ang amang, gikuha sa atong Ginoo, gidala niya sa usa ka, gipalayo niya sa ubang tawo, og silarang duha. Nga iyang giayo ni. Unang-una mga igsoon, paminaw og ayo. Unang-una, kining mga taong may diferensya sa una, labinag ka ng pangdungog o pagpanulti, wala niya. Dili na nila i-consider nga naapay importansya. For example, naa si Ati Tata, kami ni Ati Yuni, amo siyang libakon. Kabaluga ka na si Tata. Ati Yuni? Unya, kalit nga niabot si Ati Tata. Mingo sa tiyunin ako, ay, pastor, nas tita. Nas tata, oh. Nakadungog mo tingnan. Ay, kabala ka, bungol na. Bisa, pag magsininggita, di nakadungog. Magpadayon may istoryahanay. So, saan naman iyang feeling? Ikadua, di siya kasulti. Amen? Kung masuko imong papa o mama mo syagit, okay na, basta di mamalikas. Di manunglo. Okay na, wala problema. Kaysa di makasulti. Amen? Ug magyaw-yaw na itong mama o papa, okay na.
Kamo mga badlungon kay mo mga anak kamo, iampog yun mo na ako. Okay na. Ayaw kag-ingon sige, yaw-yaw balik-balik yaw-yawan kayo. Lord, sana kunin mo na. Mga anak pa dyan yung mga anak. Nga naman, sulaya ko no ang feeling sa usa ka taong di kasulti. Ganahan ka niyang pasabton. Gusto niyang i-explain nimo, ipasabot, pero dili niya mabuhat. Siya wala ni gipadalag eskwelahan because wala pa kaniadtong naghimog eskwelahan aning kapanahunan, eskwelahan sa may mga diferensya, especially di kadungog o dili kasulti na wala na nay kapuslanan nila. Muna consideration nila ani. Bisa niyang family, useless na para niya. Sa ato pa, kung moingon ka ni kag naay diferensya ning tao bungol nga amang, wala na siya'y importansya sa uban. Wala na siya itagig importansya sa iyang pamilya. Wala na. Pagpaabot na kano sa matiguang ning, mamatay na. So kung ikaw na, wala na katagaig importansya sa mga tao. Plus ang templo, sirado pag yun mo kay ningon pa ang Old Testament, kung mo nang basahon, kinahanglang ang maghimo sa mga paghalad, walay mga diferensya sa mga panglawas, grabihan po nang. Totally rejected yun siya. And ang tanan, espesyal kayo, idool sila. And tanawang kasing-kasing, guna-huna sa itong Ginoo, ikaw pinaka-rejected, ikaw wa nakahatagi, dali be. Gi-espesyal siya ni Lord, natinga mga tao. For example, nag-meeting dito ang ang presidente o ang mga gobernador sa Tibok Nasod, unya ni dool ko dito. Di pa ganit ko pasudlos bodyguard. Di pa ko pasudlon sa security. But ang presidente ningon, "Uy, nade ka pastor, dali. Unya ra mo kay di pas pastor." Siya nga rejected sa tawo, siya nga walay importansya sa iyang pamilya, gitagaan og espesyal nga pagtagad sa Ginoo. Munang gipalayo siya nga siyara. Tanawa ning mga broken, tanawa ning mga taong daw, wanay paglaom, mga taong wala na hatagi o importansya, tanawa kung saan na sila sa Ginoo. Nakainumdum ko ako gishare sa inyo ang gasuwat sa book nga Remnant. Si, isa to yung ngalan niya, basta kay murag Chinese siya. Gipagawa siya sa clinic, sa kanang i-abort ba ang bata? Nya, diha ana nga clinic manggod, inig-abort sa bata, chap-chapon dayo na. Patyo na ditso. So, muna nag-seminar bitaw sa Bitel katong giuli namo nga pastor. Kining sa paggawas na niya, dado na siya kay chap-chapon, timing nga naay ni abot kay mo-adapt og bata. Kay wala siya anak. Unang giingnan siya nga, kana nga bata, laki, amo na adapon. So wala siya na chap-chap. Karon 300 kapin ka mga churches ang iyahang na tanom, katong bataa. Og muna gasulat sa The Remnant nga book nga katong naa nako dire. Siya pod ang kaseminar namo. Imagine na, rejected na to siya, pa-chap-chap na gani. Pero sama ani, gitagaag, espesyal nga pagtagad sa Ginoo. Nahimong napuslan, 300 kapin ka mga kasimbahanan. Ang napayuniring. And maybe nagtanaw kasi mong kaugalingon nga sometimes rejected ka, sometimes ginalook down ka wa kay bili. Kung garbuhon ka imo ng tagaag kabugaton. Pero kung nakasabot na kasi imong pagkakristohanon, Lord, okay ra, wa koy bili nila. Bililhon ko nimo. Di sila mo gamit ako. Ikaw mo gamit ako, Lord. Dapat ingana ka. So, muna yung unang rason. O, katagaig pagtagad sa tanan. Imagina nang gapila mo dito, itulog-tukmod ka, itukmod-tukmod, hangto na abot ka sa layo. Unya, ikaw no ay giuna. Kisa mo to? Diri, kana siya may akong unahon. Tanawa rin gibuhat sa itong Ginoo. Rejected. Number 2. Gitawag siya sa Ginoo, gidala siya ngadto sa solitary nga kanang sila rang duha. Nga
mapasundayag ang buhat. Because will know na kaya Jesus ani, kung mapasundayag ning mao nga buhat, mas mudaghan pa ang kaayo ang mangita og milagro, magdalag mga masakiton, sumawala na ang ministry ni Jesus, ang pagwali sa gingharian sa Dios. Miracle na lang puro. So, dirita. Ikatulo mga igsoon, gipakita sa Dios sa usa ka kining masakiton, bungol ug amang, gipakita sa Dios ang iyahang talagsaon nga pagtagad. I believe before niya giayo iya sa aning sa pagkaayo ani wala ni niya gibalik dito nga dayon sa iyang pamilya. Iya ning gisultian. Why? Kining bungol og amang wa man kailan ni Hesus kinsa siya? Igo ra gani ni siyang gidala kay wa siya kadungog kinsa ng Hesus. Wa kaila. Mao nang kinahanglan sa siyang i-separate. Gimilagruhan siya sa Ginoo, gitudluan. Aron siya mas makasabot pa. Nakuha nato mga igsoon. So, sa ato nga kinabuhi, naagyod tayo nagkalain-laing problema. Batiman ini, wa na laing paglaom. Pero muduo lang yung Ginoo, mudangob yung surrender tanan. No? Sa bukang mo ampos Ginoong, paasuhan po ni mo yung nawong. Lord, nagala ko problema, Lord. Grabe, Lord. Paasuhan ang nawong. Gaampo ba? Nagasuyo, kasigarilyo po. Lord. Diba? Napahingala. Surrender tanan. Nasabtan na to? Nakuha na to? Tanawang next verse. Ay, isa, balik sa. Ingon diha. Ingon diha. Okay. He put his finger in the man's ear. Sa to ba, gibutang niya ang yang tudlo sa dunggan sa buta. Ay sa bungol. Sa ato pa, paminaw, si Lord nakabalo og unsay specific problem aning tawhana. Kabalo si Lord og unsay imong problema. Ningon ang Biblia nga kung naalang ang tandog sa Ginoo na ang kamot sa Ginoo sigurado gyud na. Gibutang niya ang iyahang tudlo dinhi sa dalunggan sa bungol. And tanawa unsay problema nimo sa imong kinabuhi pag naa diha ang kamot sa Ginoo, sigurado na na. Next. And then, tapa to. Then, spitting on his own fingers, he touched the man's tongue. Gisunod na po niya ang problema sa dila. Now, sa Bible na kay mga mabasang pangitabo nga gigamit ni Jesus ang iyang laway. Katong buta, nga naa sa John chapter 9, nang luwa siya sa lapok, giumol niya ang lapok, pinagi siyang laway, gipahid sa matas buta, giingnan, lakaw, pangilamo sa tubig sa siluang. Pagbalik nakakita na. Now, dinib na pod, nigamit siyang laway, pinaagi sa iyahang kamot, o iyahang gihikap ang ngabil sa amang. See? Ang word ni Lord mga igsoon nagagikan sa ba sa Ginoo. Naman tayo napaakan dire og banakon sa una no. Unya gi grasya sa Ginoo nga nahinggawas gito siya. Ano man? Ni amay laway sa Ginoo, ni amay pulong sa Ginoo. Mas gamhanan pa ni kaysa sa laway sa nang mananapa. So, sunod niyang gi-address ang problema sa iyang pagpanulti. Nagtuog yun ko. Nagtuog yun ko mga igsoon nga ikaw ug ako di lang ka kamaong maminaw, kamao po kang musulti. Nganuman, kanang kadako ni mog tingog unya bisag tungang gabi magsyagit ka bahalag nangatulog ang silingan. Kung gamito nimo nas pagwalis pulong sa Ginoo kinagrabehan. Di na ka man still mag-microphone adto kas atbang sa isdaan. Mga ison! Wala na, nakinahanglan ng Diyos. Mag-ingana na ka dito.
Sa guay microphone. Hindutan na, no? Nanginahanglan tagtandog sa Ginoo mga igsoon. Karon, kini problemaha, kinahanglan nga ato ning masabtan og ayo before ta mo pauli. If you are not a good listener, it is impossible for you to become a good speaker. Binisayo na to. Kung dili ka maayong maminaw, imposibleng mamaayo kang manulti. Imposible kayo na. Hello? Naman tayo mga magtutudlo dire. Ilan ang makit-an kinsa ning mga estudyanteng focus kayong maminaw, mausab na sila banggiitan sa umaabot. Nakita na to? Pero kanang naaraga siga ng mata niya ga tan-aw nimo, nya imong gisultian galupad ng hunahuna. Imposible na. Di kay nakaabli sa baba. Nakuha na to? I went to Sevilla atong naay mag-dedicate sa church dito. Karon kay naglingkod ko sa sakyanan, kay nagtuon ko unsay akong giwali. Niabot ning hubog. Unya ang hubog, mga sobras ka 20 gyud ko niyang gipangutana og balik-balik nga pangutana, sigihan pag gyud niya hapak ang akong tuhod. Brad, nganaw niya akong tuhod, sakit ta kayo eh. Ngano mangyod mo, Brad, nga di ako siyang pasabton nga kuan mangyod. Ang pulong sa Ginoo nagsulti ani, data mo, sopa ka na kay Biblia na. Story na po. Pagkataon-taon mga po, Brad, ngano malagi mo, Brad? Sobra ka ba iti pangutana, ngano ang hubog? Kabantay maghubog? Magsigig balik-balik. Pero kabalo ka, gipaminaw gyud siya nako hangtod nasbawaan ako problema niya, yang asawa, yang pamilya. Diin siya nagikan. Usay di ta ganang maminaw, labi nagdugaya po ni mahumagwali oy. Ato ko to mo church kinig bagting uli na. Di man ta good listener. And that is why maglisod po kag istorya. Maglisod po kag sulti. Kung di ka kayo maminaw, di ka kayo kasabot, maglisod po kag pasabot. Tama? So karon, need yun kayo na nga mahimo tang good listener sa pulong sa Ginoo. Aron mahimo putang maayong musulti sa pulong sa Ginoo. Makamao ka musulti. Nasabdan? I-exercise po na nimo, magsugod nas God bless you. Inig na ay mo duol nimo nga naay problema. Ampo na kanunay. Ako daghan sa problema ang pamilya pero gidangop ra gyud sa Ginoo ampo, sulbad ra gihapon. Ay ang Ginoo magudi ta pasagdan no. Dayong di na maputol imong istorya. Hangtod mo ingon na siya, wa pa ka nga istorya adto sa ako. Ari sa ko Brad. Pero ni dool mo na problema na ko'y problema, ter, pareho gyud ta. Napo ko'y problema. May ganin ang imo, kay Gismel ra, ako 30 gyud. Kinalisudan. Sunod. Ningon ang verse 34. Looking up to heaven, he sighed and said, Ephata, which means be open. Now, kining looking unto heaven or looking up, nag-ingon na diya, ang interpretation ana is, ang makabuhat lang ani ang Dios. Although Diyos si Jesus, gipili niyang di ba ningon ang Pilipos, gibiyaan niya ang iyang pagka-Diyos. Nya, ang iyang actions, ang iyang ipangbuhat, gitudlo niya sa katawhan nga mauni ang himuon. Kung imong mabasa sa Bible, when Jesus nagpakaon og 5,000, nihangad sa langit pareha ani. It means ikaw ray makahimo ani amahan. Si Stephen sa diyang gibato na siya, nihangad sa langit. Lord, ikaw ray makahimo. Sa iluan ni sila. So,
Usahay kita mga igsoon, di ta ka maong muhangad langit. Nga naman, sige ratang gatutok sa itong mga problema. Halukag yun, grabe yun. Di na ta kabalong mo ingong, Lord, ikaw makahimo ka ani. And then ingon siya ng hupaw. Sa Bible, pag ang Bible, naay tawong na ay problema nimo, unya, muingon ang Bible, nang hupaw siya, kanabang, mga na, buot gipasabot ka ng tawhana, nabugatan sa imuhang problema. It means siya ang tinuod nga nakasabot sa imong kasakit, sa imong kabugat. Nga kung ato ning tagaan og pagpalawom, pagpalapad, ang pagpanghupaw sa itong Ginoo, grabe gyud. Gisalikuay gyud ka, wa gyud ka gitagad, wa gyud ka ibili nila. Diba? Nasabtan nato ni. Sunod niyang gibuhat ningon siya ifata. Be open. Kanang be open sa Bible, kung daghan kaayo na siya og meaning mga igsoon, daghan kayo tag masabtan ana. Pwedeng abli imong mata gasiga, pero sirado imong kasing-kasing. Munang nakakita kag talabangon, di ka mutabang. And the word of God said, be open. Maabli na ang kasing-kasing. Ang nakapasirado sa itong kasing-kasing, kining mga kinaiyang kabalutang dili iya sa Diyos. Sirado itong kasing-kasing. Ingon si Lord, be open. Next verse, ingon ang 35. Instantly, the man could hear perfectly. Nakadungog siya og tinaw kayo nga pandungog for the first time. And his tongue was free. Kanang word nga free, mga igsoon, it means straight. Ang gipasabot, inig musulti siya, dili iyungit. Klaro na siyang musulti. His tongue was freed so he could speak plainly. Nagapos. Kabalo ka? Kamao man ang tatang musulti, no? Pero nganong di ka kasangyos pulong sa Ginoo? Because ang imong dila nagapos sa imong kahadlok. Basig lutuson ko ani, nag-share na ko. Basig insultuhon ko ani. Di man po ni maminaw. Na may isay nga na mag-unat ha. Kabalo mo ana? Advance mag-isip? Mag-overthink ba? Na nahiyusan sa sakyanan. Pagtanaw niya sunahan, ayay, na ay balay, na ay sakyanan, na ay jack. Mao man istorya na. Nya gahuna-una dadayon siya, wa pa siya kagikan. Siya maadto ko, manghulam ko, pag-abot na ko, ayo. Say ato, muhulam ko og jack. Sabi na, oy, di ko pahulam. Pwede na ko ka mahulam, bayad kag 200. Grabe po ka, oy, ako pa'y talabangon, ikaw pa'y magpabayad. Bahala ka diya. Sudana ng imong jack. And then, wa pa siya nitulin. Tuwa pa siya yung sakyanan. Iyarang una-una mo nag-una, nga inig-adto niya, balibaran siya, or pabayron ba siya. Na yung mga taong nga na, sultian ako ni, di po ni maminaw. Mag-una! Wa ka kabalong, mao na to'y time nga gipadala siya dito, kay giablihan, si Lord ningon, be open, giablihan na, ngayang kasing-kasing, munang naabot siya nimo, kay ikaw musulti ka, masulod sa iyang kasing-kasing, kay abli na. Pero kay, abli na ang kasing-kasing sa taong maminaw sa pulong sa Ginoo, ang musulti, nagapos man ang dila sa kahadlok. And kitang tanan ing anig mga sakit, mga igsuon kaniadto. Karon makadungog na ta kay una man gyud nga giayon ni Lord ang dunggan, sunod ang dila. Kung nakadungog kag unsa imo nadunggan, imo na po nang i-share. Nasabtan na to? Munang uban bitaw mayong, mao na Kristohanon, gituduan naman ang tanan lang pastor, ka Bible study naman tanan sila. Muingon na ana sila kay lahi ang ilang nadungog sa inyo ha. Nasabta na to mga igsoon. Be open. Kung abli lang unta, open lang unta ta sa panahos pagbadlong, sa panahos pagtudlo, okay lang. Natanawan pag nasakitan na gani kag gamay, kinsa gani nang nagpasakit nimo, wa na nay bili sa imuha.
Usbon ako, pag nasakitan lang yung kagamay, kanang tawo nga nagpasakit nimo wala na naibili sa imo. Ang pangutana, si Kristo ba sa diyang nasakitan siya, gipakawalay bili ba niya ang mga taong nagpasakit niya? Iyang giingnan. Amahan ko, pasaylo sila, wala sila masayod sa ilang gibuhat. Di ba? Next, hapit na tamahuman, 36. Jesus told the crowd, iyan ang gidala dito pagbalik, not to tell anyone, ay magsigig panugilon. Pero ngano po ka na ang ingnong ayaw, manugilon. Na, kabalo mo mga igsoon, ako, dili lang yun ko kuan ba, nganong na bugat kayo to nako, nahatagan ako to kabugaton. Na sige na ko nigsulti sa panahon sa nagwali ko, pero akong usbon karon agig balik pasidaan sa inyo ha. Kay kung maghisgot na ganig tuo-tuo, mga engkanto, diwindi unsa pa na diha, kamao kay mang manulti. Pero sa pulong sa Ginoo murag murag way nadunggan bisag usa ka buok wali. Insulto kayo na sa atong Ginoo mga igsoon. Ayaw na ninyo buhata. Hinoon, nahitabo to, arong mahibaw na to atong kagalingon nga, di pagiday ko, ligon. Kay, hadlok pa man, hisgot pa maging ana. So, mga anong, sige kag hisgot ana, gusto kag mo puyo na nimo, mo poses sa imo ha. Ayaw na intaw na ninyo himua mga igsoon. So, iyang giingnan ang katawhan, ayaw ninyo nig ipanugilon, but the more he told them not to, the more they spread the news. Na? Anang giingnan nga ayaw, higpit kayo ba ayaw gyud ha? Mao Hinooy buhaton. Munang sometimes di na lang ka sulti, di na lang ka tingog. Kay imong inong ayaw, mao mo nooy buhaton. Amen? Kinumdum mo? Dito sa likod, ga-counseling me, ayaw na Brad, ayaw Brad. Human na mo counseling, Domingo man tos buntag. Pag Domingo sa hapon, dito na sa tindahan, gipakitaan pa ko, giisa tong Red Horse. Oy, pastor! Nga na, pag Red Horse. Di ba? So, manang usahay, sige na. Ang ampo na lang nimo. Anyway, ang prodigal nga anak, mubalik ragyo na sa iyang amahan. Kung ma-realize na niya tanan. Ing anak maning mahitabo sa ato Kay bisan pag pugson kag okay na lang kita. Unya kay prodigal pagod iyang heart nimo. Di pa siya ganahan kayo. Huwata sa si Lord Ray bahala magpahilo na. Nasabtan na to. Sunod. Gispread nila ang news. Gipanugilon nila. Ug ayo. Ingon si Lord, ayaw ipanugilon, gipanugilon. Karon, ingnon ka ni Lord ipanugilon. Panugilon nimo dili. Way na nubag. Pero ingog ayaw nag-share. Kabalo na ka nga, dili ni siya ang content, dili Christian, dili makatabang sa paglambo spiritual. Maoy imong gi-share. Pero ang giingon ni Lord, kining nabuhat aning babayhana, isugilos di mo kalibutan. Wag yun, gi-share. Di ba? Baliktad. Sunod, last verse. They were completely amazed and said again and again, everything he does is wonderful. Sa lain nga translation, perfect. In other words, walay makabuhat sama ni ini. Now, kung tan-awon nimo ang original nga pinulungan aning gitawag og good, it means perfect. Perfect. Muna siya gitawag og good. Muna nga katong na ni dool ni Jesus ningon maayong magtutudlo gibadlong sa Ginoo ningon ang Ginoo walay laing maayo kun dili ang Dios ngano man tungod kay ang maayo or good sa original nga pinulungan perfect sa batanan perfect mo nang wala ka di ka moingog maayong tao biya na siya perfect walay perfect. Kanang maayo is perfect sa original. Mao ning giingon, wonderful. Tanan niyang gibuhat, wonderful. Kay numdum ka, Genesis, sa creation, tanan niyang gibuhat is wonderful.
He even makes the deaf to hear and gives speech to those who cannot speak. Kinsa man eh? Kinsay nagsulti ani? Mga tao nga dili maoy gimilagruhan. Ayo? Ang nagsulti ani nga niingon, grabe maayo kayo niya ning iyang gibuhat. Bisan ang amang nakahimo na sa pagsulti. Kisa ni sulti? Ang mga tao, dili ang gimilagruhan. Dili ang nahintungdan sa gibuhat sa Ginoo, kundi ang mga tao sa palibot ang naglantaw. Amen? Pagkanindot, kung ang ato mga silingan nga dili pa mga Kristohanon, muingon, pagkanindot gyud gibuhat sa Ginoo, kay noon na bag-o gyunis. Rulan. Nabag-o gyud ni si Junjun. Nabag-o gyud, no? Kini mga tawanan, hindi man ni mao. Ang giayo, sila man ang nakakita sa gibuhat sa Ginoo. So, nindot unta nga ang mga tao sa tong palibot makakita sa gibuhat sa Ginoo. Diri sa atong kinabuhi. Pero ang problema, mura magugway na bago. Amen? Nanawa atong niaging pista, di ba? Tabang puta dito sa kapilya o gunting-gunting. Decorate. Christian, malagi mo. Malagi ka diri. Okay naman, good. May problema. Katong niya, basta, delikado kayo. Dapat makitaan nga ikaw anak yugas Ginoo. O niya, anak sa Ginoo, taas tambalan pa dong. Bitaw kakita si pastor, tanawa na. Tanawag. Pastor, ayaw man ko sa sunod. Na ay sunod, anak. Dool sa Ginoo. Walay laing makahimo, mga igsuon. Walay laing mulabaw kagamahanan sa atong buhi nga Dios. Nasabtan na to? Now, arita sa atong summary. Kabalo ka? Lisod kayo pag-express niya unsa iyang gibati, kay di siya kasulti. Kung mga tao ng lukso kay nalipay siya ang taon, unsa kay ilang gikalipayan, unsa kay ilang nadunggan. Di ba? So, separated siya. Sa pamilya, wala siya. Ba't kabalo mo? Bisan sa wala pa siya maayo. Paminaw, sa wala pa siya maayo, blessed na daan kaayo siya. Why? Nga naman. Tungod kay di ka kasulti og buta ka, pero doon na ko'y mga tao nga gihatag sa imuhang mag-atiman nimo. Kabantay mo? Ningon ang Bible, doon ay mga taong nagdala kaniya ngadto kang Jesus. Og mauni ang pinakasentro nato ron. Ikaw Kristohanon man ka og nasayod kas Ginoo. Kinsa ang Dios? Daghan pang mga spiritually amang og bungol. Ikaw og ako ang maghatag og importansya og pagtagad nila nga madala nato sila diha sa Ginoo. Dili sa pastor, dili sa relihiyon, sa Ginoo. Dalon sa Ginoo. Kabalo ka nga nang bless kayo siya because doon na siya mga higalang mudala niya diha sa Ginoo. Nalimot lang yun ka. Nga kanang mga taong nakapasakit nimo, maunay gadala nimo sa Ginoo. O kanang mga taong naglipay nimo karon, maunay nibira nimo palayo sa Ginoo. Nalimot lang ka. Nakalimot lang yun ka. Timan ini, bisag naa pa siya kapansanan, di siya kasultig, di siya kadungog, bless kay siya. Nga naman, ang iyahang mga higala, nahimo niya nga pandungog og pang panulti niya. Nahimong instrumento nga maoy magtagad niya og mudala niya diha sa Ginoo. Kabalo ka, pwede nimong pasakon sa imong balay, patulugon, pakanon, bistihan, paeskwelahon, tanan imong mabuhat sa tao. Pero kung pag-atiman na sa imong panglantaw, dili. Kaya nga naman, ang pag-atiman sa Ginoo sa kinabuhi, kanang madala nimo ang tao diha sa Ginoo. Moy akong padayon nga paglaom og giampo mga igsuon. Nga sa atong kinabuhi ma-realize nato unsa ta ka dako kayong bulahan nga naatay ginikanan natay mga Kristohanong higala nga
mo invite sa atoa, mo dasig sa atoa, mo ni atong himuon, mauna mauna. Ma-realize unta nato na. Why? Because nagtagad sila dili lang sa unsay imong panginahanglanon. Labaw pa ni ana. Gatagad sila sa imuhang spiritual needs. Nasabtan nato ayo mga igsoon. Muabot man time makaingon jud kang walay paglaom sa kinabuhi. Detalyado kayong nahibaw-an ni Lord ang imong problema. Ayaw ka balaka, ayaw ka guol, ayaw ka hadlok. Nga naman, tungod kay naapay paglaom. Kana nga paglaom, wala sa imong tapad, wala sa gobyerno, naa sa Ginoo. Pauli ka karon nga unsay sugatan nimo sa kinabuhi. Imo dayong ibutang sa imong hunahuna ang Dios ang akong paglaom. Wala aning kalibutanan. Listen to this. Walay nag-ampo nga manubo ang sagbot. Pero nitubo sila na ay Dios nagatiman. Ikaw pagkaha. Atong tinguhaon mga igsoon. Sama sa gibuhat ni ining mga higala nga nagdala sila. Ilang gidala diha sa Ginoo. Of course, dili nila dadon sa Ginoo. Kung sila sad mismo, dili sure nga ang Ginoo maoy kasulbaran. Kamo, mag-alanganin mong mang-invite, tara, simba ta. Kung inig-abot dinhi sa church, dili sigurado ang ilang madunggan. No? Masaya ra ba mga igsoon, pili-pili tag kisay muwali. Lahi na muwali ron, ga-invite ra ba gyud ko. Timan ini pulong sa Ginoo na gihapon. Ang sabta na to, atong iduko ang atong mga ulo, mag-ampo ta. Amahan namo nga langit nun. Daghan kaayong salamat, Lord, sa mga pulo nga among nadungog karon nga kabuntagon. Salamat, Amahan, nga nakit-an nimo ang detalyado nga mga problema sa among mga kinabuhi. Sa wala pamidiha nimo, dili kami makasulti sa imong mga pulong. Dili kami makadungog sa imong mga pulong. But salamat kay Lord sa espesyal, binagsa kada usa, personal relationship nga imong gihatag, gihimo sa among kinabuhi. Karon, tin-aw na kaayo nga makadungog kamig maminaw sa imong mga pulong. Salamat, Lord, nga mabuhian usab ang among mga dila nga nagagapos sa kahadlok, sa pagduha-duha, sa mga pagpamasin. Aron makamauna usab kabi nga mosulti Ginoo. Nagaampo ako, Lord, nga ang mga pulo nga among mabasa ug madungog makatuna namo ni sa among mga pagkinabuhi. Salamat, Lord, nga ikaw ang Dios naga kigsulti sa matag usa. Lord, ang kada usa mabuhi pinaagi sa imong mga panambagon, pinaagi sa imong mga pagtudlo. Panalangini o Dios ang kada usa nga natamnan sa mga mensahe, nga mabuhi ning maong mga mensahe og maghatag ni Ginoo kadaugan, hingpit nga kausaban og mabungahon kini. Mubunga ni sa among tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Dalaygon ka, Amahan, sa walay katapusan. Kinsamay na ay mga pagsulay, Lord, mga problema, labi na sa spiritual. Thank you, Lord, nga may kagawasan o may kaayuhan ang tanan. We bring you glory and honor. In Jesus' name. Amen and amen. Manindog tang tanan mga igsoon. Atong awitan ng Dios.